Oh, unsa man? Ikaw ang gitudlo sa pikas barangay nga nang hilabot og kwarta. Dili man gud ako. Dili na ko na mabuhat. Patakaron mag istorya. Ang gingon ni Kuya, gwapa, sexy, taas ug artistahin ug dagway. Sure ka dili ikaw? Hoy, murag buang, makalagot. Dili man gud ako. Kinahanglan lang gid kay nako ang kuan ba, kwarta. Mura lang si Marian Rivera. Hala, grabe pud siya. Dili man good. O tanawa, nasi mo ang description, di ba? Makalagot tong nag-ingon. Sige, uli na lang akong kwarta, oy. O di ba ni Amir jud ang uto-uto? Pero pahiraman na lang kong kwarta. Kagwapa nimo manghiram kag kwarta? Musuko na ko. Ato Pahiraman na lang ko. tubig para madali na ta. Sige, kana times 5. Sige, sige, sige. Yes, times 10 kana kana. Sige, hatag pag yun. Sige, sige, sige. Alis cutter, sige. Sige pa. Sige pa, alis cutter. Sige pa, dali. Sige na, kana na. Excuse me, ma'am. Mulakaw na ko, ma'am. Ma'am, adto na ko, ma'am. Mula ka, day ka. Kailan ditang duha? Dili ko nimo pugnan, ma'am. Mulakaw na jud ko. Nalumpugan man ta ka, nga magi ko kaila sa imo, ha? Bahala ka, ma'am, oy. Mulakaw na jud ko. Laka na dito. Bahala ka, ma'am, oy. Bahala ka, ma'am, oy. Uy, brother. Nakoy pangutana sa imo ba? Unsa man pod? Kanang katultol ka sa balay ni Aling Biti? Ila aling biti katong manghilutay. Oo, kana. Paminaw ha. Oh. Kita makanindala na no. Oo. Pag abot nimo sa unahan, muliko ka patuo. Patuo. Oh. Unya, muliko na pug ka pawala. Makakita kag balay diha. Kanang balaya, mo na nay balay ni Aling Biti. Dili pa pod. Diha ka mangutana kay sila mo'y nakabalo kung asa ang balay ni Aling Biti. Ang sambot ni mo dia, brother, uy. Lami ajud si paminaw uy nga naa kadapling sa baybayon, nakarelax sa pangunahuna. Relax kay Maria. Karon makabalos na jud tang lusyok yan. Hoy, miss, ano gibasa mo ko ninyo? Maria! Maria! Tara na, mamutar na ta ba? Uy, mamutar nga humana man tawag og butar dudong pawi. Humanagyapon, patanawar ta sa mong kamot, bay. Oh. O, wala man lagi. Di wala man Pikas wala daw. lagi. Di makakasabot uy. Humanagyapon, tara na ba? Dili lagi ko kay humana lagi ko butar no di makakasabot. O, mo kay klaro eh, gaya ta ka magsabay ta. Humana gari ko no, sayo kay ko ni adto alas 5 pa. Tika naman daw, bay. Ato bang diri? Oh, ang humana og butar. Ayo! Hey! Mare! Mare! Uy, pre, kasayo ba nimo unsa may ato? Pila gani mo kabuk diri, Mare? Uy, sobre. Duha mi kabuk pre, si mama ug ako. Duha na mo kabuk diri, Mare. Dara oh. Salamat ani pre ha. O, sige, Mare. Oh. Wala man lagi ni sulod. Mare, sulusit na kay hapit na ba yung pista diri sentro?